Gibuhat og pasidungog ang GMA Regional TV Central and Eastern Visayas. Gikan sa Department of Social Welfare and Development Region 7. Giila sa DSWD7 ang GMA RTV, isip most supportive TV station. Gihatag kini atol sa pagsaulog sa ika-71 katuig nga anibersaryo sa ahensya sa temang napapanahon sa pagtugon sa suliranin ng taong 2022 kabalikat sa katatagan ng bawat Pilipino, lakip sa ilang gipasidunggan tungod sa way puas nga suporta sa ahensya sa pagpadangat sa mga programa alang sa kabus, mao ang nagkariiyang law enforcement agencies. Anaasay mga non-government organizations, pipila ka mga LGUs o guban pang sektor. Nangulo sa pagtunol sa recognition si DSWD7 Director Rebecca Jimalaya nga og mismo si DSWD Secretary Rolando Joselito Bautista. Together with its partners in various sectors and other agency members from all over the country have bravely served the affected local government units